Maayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Zamboanga del Sur giatangan sa usa ka grupo sa New People's Army ang grupo ni Pitogo Mayor Richard Garvan didto sa Barangay Mati, ilungsod sa Gipos, alas 6:15 kaganinang buntag. Gikuhaan sa armas ang grupo sa mayor apan gibuhian resab sa mga rebelde ang grupo sa mayor human makakuha og mga armas. Ang report nga nakuha sa Solar News gikan sa commander sa 53rd Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Victor Tanggawon, nagkanayon nga lakip sa armas nakuha sa mga rebelde mao ang duha ka Armalite rifles, 3 ka pistola ug mga PNP uniforms sa police escorts sa mayor.